Mana! Biyana! Madi mga minit ang araramidan nyo, tatang. Ada pa paborito yung manugang. Nanya kumamatitad yun siya may sa manugang nyo kat itad yung makanyak. Ha? Inikan nyo ti sa ngariba o ngam siya kawampay oray piso. Masakit nga ron di apo ka o kasapulan dati kwarta. Kadama po ko yung kanyak ha. Karupro pa yung pay mga rodya po ko yung kanyak. Nalawa muging na. Ha? Bala, bayam, tenton ang damanin kwarta. Da kayong tumay, tekak. Mana! Biyana! Kababain no saan tayong agpurma. Ipakita tayo mga adan tayo ha. Asaan nga asa-asi tibado tayo. Tapno di day bagasin sinan tayo at tao. Ano na yan? Gastos la tayo ta. Anyan tuman ti ibado mo nga eh. Agbistida ka manan, hindi kas tala bistida ti first lady. Gawa na. Disentento pa kitaan ti kasta. Bakit? Birthday ti darayam? San asona? Uray pay, ipakitak mo saan nakalusyang asawa ma. Nang runa kat profesional ka. Ipakitak mo profesional ta asawa ka lakay. Ungtam nga min asawam, tapno saan amarwam. Twice a month lang ang nagagat dito yung nagtibalay. Ha? Kinsinas katapusan lang akong digagat day tang asawam. No kaaldawan lang ti sweldaw. Ngam nawang pay sweldaw ay na nakasadsadot. Ala, baybayan yun ti anak yun nanang. Ay ruwama kung ti kasta nga ugali na. Rayma bakit? Rayma. Apay aya, kumanuldit ka usi. Sardengan nakman akulkul ditan. Tanong maumaak, agtalawa. Anya? Aywan. Iso anarabyanak asimang pait. Tanaphanak nag-sideline. Nakimaniho iti jeep ninsan kaw. At iti napasada ako. Ha? Ne, ayun. Mano da ito ngay? 450 bakit? Ne, naglaing ka mo nga ag-sideline nan lakay. Ala, idulin mo da itong. Thank you, darling. Ay, naglaing lakit adumiskarte ti asawa kun aya. Ay na, lakay ko aya. Nga ra ako. Daytan bakit? Apay di mo kayat, darling. Ha? Kayat ko la unay adarleng. Nala, tumagdar ka ditan, tagawid kan junior. Umay da kasukunan ng dananang kantatang mo. Oo, naigamot tayo na anterita. Di nakpailay naklon. Paggawidan lang ako. Aklonan nak namin na. Agayata ka talaga kang ka. Awanan, nadadaal ang taulom, gapoy tiyarak. Antinak, armanak. No di ka ay na, katusang kansan. Manang! Biyana! Rabiin, ingka maturugan mapangkan ijasilid mo. Ay, nandiya makaturog manang. Di na paturugan lagi tinabubuldog a brief. Ha? Akin brief nga takadagid jay. Ada nga ta boyfriend ni Nanang ay lablaba na iti brief. Wano, boyfriend na Nana Dalia. Akin boyfriend nga takadakwada iti akin brief kadagid jay. Ay na, di mo pa kariribukan dagita. Maturog takitin. Ay, mabulbor dyan, anak. Sa pinagbubuldog a brief. Meaning, dakkel ti akin brief kadagid jay. Dakkel a tao ti kahit ko asawan. Ay, hindi ka mo Basta siya, maturog akong. Salit ki di ta a brief. Puyatin nak iti kapapanunot. My goodness, kuri babat. Imbagada nga minti aramidan minton kasar ket mabainak nagsaw. Anya? Aha, pagbainam ko ma. Kasama nga tindog ti sawab. Agnerbiyosa nga ron. Jak sama kabalan. Anya? Ay. Hindi mo ko na nasyak ti agsaw para kin ka. Dahit ako matikid daw kada kayo tatang. Ay, salbag ka nga ubeng. Apay, isyak ti agkasar. Tas yak ti mangsong bat, ini mangkasar kada kayo. Loko. Mabalin samat tatang. Ay, saan na mabalain? Maminanumil agsaw ngay. Uno mabalin ti uri agtong idlatan tatang. Na. Ay, sana mabalain. Apay, umil kaya. Uray di ka nga rin dinagaskasan, no mabait kang agsaw. Ay sana tatang agkasarak. Ikasar ko ni Marifay. Milagayam. Ikatang man na tabain-bain mo. Surwam tagbalin at harake iniraw. Manang! Biyana! No apay mat ngamin nga handa nga nakias asawa adang gijay nga antik. Pulidan sa gamente bak. Un nga ron, nagpataan dalaki di mo tan abaak. Ada pa angkal ko jabron nga bak mat lang. Taludan nga bak. Nitatang ko lang tinag-asawa ta pinikot kano ngamin ni nanang ko. Imbag bakit di ata pinikot ni nanang ko. Tanuhaan ka tistay nagbak mat lang. Ladang, imagayaman ka ni David, ta idun na rin titalo ababoy na kanyak, tagkasara kami ni Tinopyak. Anya, ay nagluko kan. Anya nga itunar. Gatangam Amoy mo nga awan trabaho. Pangala kumanga iti kwarta. Ang bumat gayam nga awan trabaho kan kwartam. Apay nga ron akong di karit ka mga asawa. Ha? Di mo manan pagdiskitaran titarakan ni Manong Mau. Ta nagrigregatan na tay jay.
Italang mo't nga kidawak iti pabor ka na kayo nanang. Bumawi to ka rin ton bumaknangak. Ay saan asyak ti kasaritam, di kapsat mo. Kinasarita ka nga di namot kayat. Bayadak ka no. Anayon mo mangamin nga apaan. No nasingput ka kumangamin kan kuan na. Ang mga numatulungan na ka. Ngum kanayon mo mangamin nga apaan. Agsuri ka kan kuan na. Makasursuri. Baybay ang mga rudan takas kasar. Welcome to Jenna Almoida Drama. Nangina na ito ang sapatos ba kahit? Wala, branded na sapatos dahit ako naman. Imbag man tayo ka na ka. Uwan nga raw. Imbaga nga mingawan sapatos kaon. Ay na, mayat talaga. Naglamuyawt. Nan, aglisi ka. Tay pagnakman. Ni, Ay na. ingka nga ron partsyon tayo manukan at iso ti sidaan tanong madamdam ha. Sige, partya kaon. Nikat, uksutan pa ita sapatos mo ha. Marugitan. Kastoy na pailaing. Tapno ma-feel kumita. Kakaiso na nga itala makasapatos na tao itinangina. Ay na. Anyat ko maya inero. Bimangon ka manon. Imbis sa maturog kan. Yak nga ron makaid na amang kita. Ito in-display ka sapatos ko di tarabaw ti kabinet. Kasla kayat kumanan nga ipadas. Anya? Ay, rabrabi. Di ka makatal na. Ala, maturog kalatan bakit? Ta ipadas kumanan to sapatos ka. Ang mga no imilit kideng. Anya? Apay, umilit adago sa yamat. Anyat amok ngay. Ang mga nukimsan. Aday ta. Eh, maturog ka kiting. Maturog ka kadilat ta di tamay. Unay mo dati. Ay, mayat talaga. Naglaw ng sika. Mayat apang nguking-ngukay. Ay na, rabrabi iya pumanagnakan niya kamatun. Naglagaan. Maya nga raw. Nagpintas kiyam. Na, dumundan kan ta agidakaw. Ikatam ta sapatos mo ha, sa kagida. Sana yun. Ta malamin di na pangkaw. Kastanan. Uray ta barbarumay. Sana narugay. Ala, maturog tan. Welcome to Jenna Almoida Drama. Ang dapay laganas mo akong di manaw, kaya manangal lilaw kan tumalang. Ay, kapasensya kayo na. Inalilaw ko tiyan na iyan. Kasta talaga Awan mga lilaw, no awan tagpalilaw. Hindi ka, itad mo ti suporta ti apo ko. Wain, adda planok no may pasngay na tiyan na may. Anya day ta planom. Ay, kay kakiti kwarta nila nay. Tapnob na pag-eskwela dyan na may. Ikakto itihap milyon. Ha? Ay, di ka man mga lilaw. Puri nang isita. Namursing dagiti saka. Adda kwarta. Apay, anya trabaho maya. Saan na pagpalastog na nalawa tayo mula atarahong. Namin adon at si mambakit ipresyaw. Nakagata nga rudan iti limalugan ka. Ha? Mabila nga. Tayo pakitak tayo ladawan na kitilugan ka. Gantay mula atarahong. Kita nyo na ito silpong ko na Kino siya aday tanay. Nakalugan na dita sa akong tilugan ka. Ada dito itang nga tikataltalunan. Nakatan nyo na nay. Nay, naglawa mo ta katarungamon. Katarungam day ta, mula mamen. Ay, wala ha. Tanong mamati kayo lima tilugan ka. Dito ni susi tilugan da gitoy. Lima susi da gitoy. Ha? Sayang tadya mo lang na picture nang didakkel nga alkan sa ibalay may. Nagdakkel kas lagi la jagwaw. Ay, bulili kong kansamoy. Kami, pudno ti bagbagak. Abay na saya at ayati mang bulbulili kong itibakay. Tinusama. This drama is owned by Jenna Almoida Drama. Damag ko akagap-gapuyo ka no jay abroad. Wan. Nakabakasyon na kiti makabulan. Pagsubliak tumutlaeng kalpasan ti bakasyon ka. Kasta ya. Ay, mabaling nakatangdanan nga agdalos ti tiluti ano kaya yaw. Kauna. Kung nakmarod nga pasapo laki ti kapsat ko itag dalos ditaw. Ay, syakon mang rumyaw. Nagagatak agdalos. Sige man nga raw na day. Ang mabaling tagbale, sir. Ikaro kiti pa nagdalos ko ti balya ka kwarta. Kasapulak ngamin. Masik ako makanyak, sir. Ay, stay mang rumyaw. Sana balit na kasinsin ko ni ipag mo. Manu nga iti balya maaday. Ay, no mabalin na kadiuray 5,000 ta. Ikaro nga agdalos. Sige nga raw. Kontratan ti pamayan ta. Basta dalos am amin to yung luti may. Kung imulam lang itinsang pagkasidlings. Ta itid kaunti tangdan mo. O sige, mang rumyaw. Arreglado. Ita ti papanan lang itut utang ang makwarta niya. Ututangan nga mo. Tangdan ko na ito kani mang rumyaw. Kahit nalpas mo nga roon tayo kontrata. Naimula mo, nagigya impamura dakin ka. Nagrigat. Nagtangkan di daga pagmulaan. Ituloy dan tumat na. Anya, nagloko kan. Naalam mo di bayan mo nga mong kastati bagam. No kaya mo disikan ti mangilepas. Nagrigat. Naglawa di luti da. Mabanugak, lugi. Nagloko kan. Di mo kumapay nga roon inala titangdan mo ano masadot kagayam amang ubra. Kintad nga rodan. Isublim pa ilaang. Awanan. Nakimusan na dya kwarta. Naimbag nga oras mo, Lota. Nagahanguan nyog para king ka. Ne, apay day tanyog. Sagot ko king ka. Amok mausar mo daytoy. Nalamag ti panawon ita. Iso aka sa pulan ti apros iti bagbagay.
Aramidem alana da ito anyog. Tapno adda pagapros mo, lota. Di ka pa'y lang arod inaramid wano linuto ala na dayta sa muitad. Ah, ay unan niya. Sige, intun maminsan lota. Lanan taon, ti sagot ko king ka. This drama is owned by Jenna Almoida Drama. Ay, nanaggasat ka magtintata. Adamanin sumaruno apalot intun umay alawas. Sigurado ang mga bakakmanain. Tay palot manan ni Inso di manok na. Hay, isumanan ti tayak. Kastaya? No kaya mo umay kantaw. Ay, sapay nagbalbaliw akong tata. Baliw-baliw ka dyan, adula amin. Enjoy yung katibiyag mo ata si bibiyag kapay. Agbalbaliw kan taon, nulimliman to angas maun. Ha? Anya, sumurot ka. Awan pa'y makabulan ananubyak lagi jay. Taparitan dak ngamin. Di yu kayat ngagaram na kitibalasang. Kat mabalin mo mati agarong itano kayat mo. Awanin na. At lumakaya ko na baro. Nag-expire rin tay gagar ko madan itinubya. Tani, manok taon kon. Ubing kapay, nasurukla ako rin tam. Basta, awanin. Napukaw ti sum ko kadagita. Nag-expire rin, tiriknak. Aglisi ka tayo nagkutin motor ka. Anya, pangyo nagam. Di ta palay Di pa'y nakaramid iti garahe na. Iso ayo nagkupay lain, tamaan numapukaw. Anya, Uray ta nalinis may. Marugitan dito iruan. ay, oh my God, Pia. Ay, unay ka mo taninero. Kaya may imasan tituro nga magpapandar kay ti motor dita. Ay, pasensyakan ba kay? Ito lang kami na nasa pulak ti tulbag na. Na-misplace ko kami ni tay. Kat di mo lang may pabigatan ti mang pandar iti dayta. Rabrabi imat. Diyan makaturong nga rin mo diyan mapandar. Iruwar mo man ngamin dayta motorsiklo. Anya ka matun. Api ngamin ayang ada dito silid ta dayta. Sige, taipan ko dyan kusina. Naglugo. Nagmotoran na rin mo dito silid. Oh no, adamot mapaspasungada na bagyo anak ko. Amangan no agbagyo inton kasaryaw. Ay, kat uray Rain or shine, matuloy lat tati kasar na nang. Sapay napigsa ka no abagyo dayjay. Duapay mat abagyo. Agsaro no abagyo. Basta matuloy ti kasar, tanay. Namin ano na napospon. Alangan nga ipospon tayo manang. Kat no kasapulan akat ipuspon tayo. Ay, hoston na ta pospon. Makauma. Basta matuloy ti kasar nga uray agtudaw na nang. Saan siguro amag na dito iti bagyaw? Kat kasano, agkasarta ka diin kardo. Una, ikasar ka, uray simple la kasar. Tantan nga agawis iti adu atao. Dagiti lapada ta a senior citizen ti awisen ta. Tabas sitlat kanun dagiti senior citizen. Anya? Sayang ti adu asagana. Gastos la dayta. Idulin takit din no adda masobra. This drama is owned by Jenna Almoida Drama. Insan, umayat mo tayo nagsingir. Takasapulan mi at talagang ti kwarta nga inutang mo. May saka maray ma. Imbaga lang arong ngawang kwarta ko ngam dagulit kayo. Parutan niyo amin ti buhok kaon tayo magbayad kaw. Anya? Nagdarom kayo. Awang bibiyang kaw. Anyat mabalin ko ikaw ang arod. Ada pagpaarjud mo, awan pagbayad mo. Grabe matikas na nga, ramid mo. Anya nga ro ti aramiden tayo, Chema. Kaano ti talaga pa nagbayad mo? Ibagam tipit sa kanal daw. Into no may atawon. Tagsapol ako iti panggadak. Tapno da pagbayad ko kada kayo. Agyaman ang arudan, ito dyan tayo angkal. Makariluwa mo lang, ito napintas ka ng ina. Wan, Antoy, kukuha mo na ita, kanakat. Inero, kumanuti ka. Apa, hindi ka pala maturog aya. Anya turasan. Alaunang terapi ay. Nagmayat at talaga tuwi nilong. Una yan. Ay no, di mo man may turturugan tarilumon. Nagmayat nga raw. Kitayag man ang oras. Nay, alauna daw. Madamdama, alas 2 tumanay. Ay, kastalatan tararami dami tagpatnag. Timang mirmira di tarilom. Sapay kumanuti ka. Ay, pumuyat ka mat. Diyak mga ron makaturog ba kay? Ay na, naragsaka nga min tadalat tamo mang titigamit ka. Sapay pasig na imported ko naman. Ay, nga oras man ay. Nay, alauna singkaw. Ay na, nagmayat kitain to yung lodyo. Nagsilap. Ay na, dadakal lagi ito yung numero na. Nalakati mang kita iti oras. Ay, no. Nagmayat at darilo na siya. Ay, no. Yamat ti gasto yan. Inak man lang maturog iti salasan. This drama is owned by Jenna Almoida Drama. Wow! Kayat ko, nagito yung antay. Nabayagin na kayat ko ti madan iti belt bag. Mala, kukuha mo.
nalagdadag ita a belt bag. Ay na, agyaman na kanday. Ina mambit iti store tinak gumatang iti bawang kan sibuyas. Naibus magaya mo yung lakay. Ay, siya kon bakay. Yag mo ti paggatang. Nalang nga ron, ingkan. Naitutigatang mo. Mambitlaay, na gaw atak timbitin ko abel bagkaw. Aha. Ni, apay, masapul pa lang ag belt bag ka. Kitwin na. Anya to sar na ngayon, di mo usarin. Di talay store ti papa na mag belt bag ka. Wan, doray man. Pangikangarod mo ti gatang kasi buyas kang bawang. Sige, mapana kaon. Unay lakit ti asawa ko nun aya. Grabe. At dapay ko ta atiw nan nga ubing. Natunggal at dabarwa gamit na. Kanayo na nakasuot kang kuwana.